Imbes nga mag-relax karong weekend, mas gipili sa gatusan ka mga volunteers o trabahante sa Cebu City Hall ang pagpanglimpyo sa palibot sa Dakbayan. Kinitungod karong adlong Sabado, Hunyo 22, kipahigayon ang 16th Cebu Citywide Cleanup Challenge. Sinako nga mga basura ang nakuha gikan sa Estero de Parian nga usa sa labing dako nga mga sapa sa syudad sa Sugbo. Happy kay diri, nalingaw sad. O kadaghan mi, nalimpyo. Part mi sa mong trabaho, nga malimpyo gyud kay para malimpyo atong kuan, sapa nato. Para walay kuan baha, magi. Kinahanglan na sa kita mutabang. Although dili ni ato ang basura, but para lang yun bitaw nga manormal na ang dagan sa ato ang syudad. Di man siguro ni mahuman ang bahaw, di sa tagyod mo undang og kanang segregate bitaw. Nya di sa tamundang og labay. So ato usang kanang ampingan ba ang atong kalikupan. Ang nangu sa maong programa ang Cebu City Environment and Natural Resources Office kun si Senro. Importante jud siya, but dili lang jud kay ingon nga isa ra ka adlaw taangay mo limpyo. Kung kaya gyud nato nga most especially katong mga residents nga near sa sapa, sila sa dunta mo limpyo sad sila every day. Dili lang kay kanang i-focus lang pud nato sa isa ra ka adlaw nga citywide cleanup challenge. Ang citywide cleanup drive quarterly nga gipahigayon ug karon ilang gitutukan ang paglimpyo sa 8 ka sapa nga anaa sa Cebu City. Lakip ang Bulacau River, Tagunol Creek, Kinalumsan River, Guadalupe River, Lahog River, Mahiga Creek ug Butuanon River. Subay sa maong clean-up drive, diawhag ang tanan sa kanunay paglimpyo sa palibot ug paglikay sa paglabay sa mga basura bisan asa, ilabi na dinhi sa mga sapa. Kini si Queenie Holigon, alang sa MyTV, Cebu.